Country roads take me home to the place I belong. West Virginia, Mountain Mama, take me home. Oh, country roads. Country roads take me home to the place I belong. West Virginia, Mountain Mama, take me home. Oh, country roads. Slide. Bubot diri. Law man ini. Lingaw tas papabubot. Mau terus untuk mag-video. Kaya po lang ka. Jadi ada punta. Hinay. Loh, kan kita. Doot kita ang kahoy masakwan. Asin, diha jud mo agi. Dili yun. Uy, sakit yes. Gulit yun. Lo tito ikaw sa gunit ani tito. Ay, lang, sukira. Wajib mo makatabang mo dak. Ay, doot gid ay kana ay. Doot gid. Doot. Sigo pa, busog-busog pa. Mau ka na may slide. Doot. Video. Kawang yun. Basta matagas na Sukat mo ta diri. Sukat agay. Diba sa diri? Sige tayo. Sukat niya. Hoy, ay na mo si Kondi ba? Pagdali na lagi mo. Kahoy lang ba? No? Uy, ay na mo si Chika. Ha? Ay na mo. Agdan kempo. Kanang iyan mo sa. Kanang imo tang tanaw mo nang imong hang. Diri lang yan. Anak diri, anak. Nyara kay ko sang laruan diri. Diri gid ka nag-aagi ya? Ha? Diri gid ka nag-aagi? Okay, bisag asar ko. Ah, wala ka pa kay agianan. Diri marag sensya ra diri. Butang tulay ka mo tabla. Lagi naman ni madruwi namong naw. Wala ka, hindi makadro. Kaya Wala iana gid na. makuha na mababik. Kasi matagat mo na tagat mo. Balik gid si Ate Anil ani ko. Dako ang na. Ang na.
kanang muara ba kay kanila pero wala bitin diriya. Nah, naagud da. Pero makakita nagtao ti madagan man natin no. Dagan ba? Angon siya? Na may lagi padulong sa ato. Ayaw pagkakataon. Kita Karen. Ano mo punay mo sungkod nga mura man nakabugatan ako. Naliguro ng tikibasisiya sa ibo. Yan na to. Okay na dali. Ay, ali. Yun, first time. First time. Excited pa Eh, kay wala sa ni. manaka. May mga bulaga dito sa mga ornamental oh. Ya, para ba gyud ka balog asa tapadung paan ni. Ornamental nga bulak. Dagan kay bulak diri ba? Sa naman taan ni. Ako'y nakita ang bulak. Nangutan ako mga half kilometers. Dro hinay lang dro ha kay kanang muara ba kay kanila pero wala bitin diriya. Nah, naagud da. Pero makakita nagtao ti madagan man natin no. Dagan ba? Angon siya? Na may lagi padulong sa ato. Ayaw pagkakataon. Kita Karen. Ano mo punay mo sungkod nga mura man nakabugatan ako. Naliguro ng tikibasisiya sa ibo. Yan na to. Okay na dali. Ay, ali. Yun, first time. First time. Excited pa Eh, kay wala sa ni. manaka. May mga bulaga dito sa mga ornamental oh. Ya, para ba gyud ka balog asa tapadung paan ni. Ornamental nga bulak. Dagan kay bulak diri ba? Sa naman taan ni. Ako'y nakita ang bulak. Nangutan ako mga half kilometers lang. Dako ang na. Ang na. Dro hinay lang dro ha kay kanang muara ba kay kanila pero wala bitin diriya. Nah, naagud da. Pero makakita nagtao ti madagan man natin no. Dagan ba? Angon siya? Na may lagi padulong sa ato. Ayaw pagkakataon. Kita Karen. Ano mo punay mo sungkod nga mura man nakabugatan ako. Naliguro ng tikibasisiya sa ibo. Yan na to. Okay na dali. Ay, ali. Yun, first time. First time. Excited pa Eh, kay wala sa ni. manaka. May mga bulaga dito sa mga ornamental oh. Ya, para ba gyud ka balog asa tapadung paan ni. Ornamental nga bulak. Dagan kay bulak diri ba? Sa naman taan ni. Ako'y nakita ang bulak. Nangutan ako mga half kilometers lang ba. Oh, naik pa to kanan dira. Kanaw. Taas kayo. Diri. Ah, O naran po ikaw. Guniti lang ang kahoy. kunya Ay, kita. pagkakitudoy. Ang ilong ah. Dili lang mo. Ay. Saratan mo diha. Habog na din. Kita man diri ang kuan rin. Wala na. Wala na. Nawa na isa. May power. Diri ra takbo to biya. Pahangin sa daw. Pakangin siya daw. Diri na ta? Diri na ta ya? Dili ka na og. Diri ta. As in tinuod. Kulbaan na pag ningani. Dili na. Diri muyak ka. Muda pa. O dili. Pwede naman. Kana dito giputol gyud pa na dito. Oh, kung may nagsinsyo na ba? Ah, kana putol man ay putol na. Like ko katulong man siguro to.
Ya, pwede ba muling ko diya? Profile pic. Dapat. Profile pic. Tao-tao sa siguro. Ano lo? Marag Ang dugo. kining edad ng tagamay. Di pa man Dili edad. dili oy. Pero patay na ito ay. Dili to oy, dili ko. Di ayo. Hindi ko magdalag sugot pero. Good. Okay ra. Sinitohon ra man ni kana. Yan nagtaw kay mo ba? Oo. O kana box lang gani? Nya tita. So we're here now. Muna yung muna gipipian na yan. Phase 1. Napang Okay naman. Behind the scenes, naghalala rin. Punta ko. Phase 1 pa na yung phase 1. Subdivision eh. Zipline pa, ubos. Ay, video day. Napay ka video. Napa diri. Wala kay takas. Ginoo, salamat sa imong kamaayo. Kinabuhi ko, gihatag mo nga walay bayad. Imo pagyud akong gipakamatyan. Ginoo, salamat sa imong gasa kanamo. Kining tanan napuslan sa tibuok kinabuhi. Angayan kang pagandaygon. Salamat sa hangin nga gigasan nimo kanamo. Salamat sa adlaw nga gasan nimo kanamo. Angayan kang pagahalaran. Dili hitungan ang imong kamayo. Walay sugod ang imong gugma. Sukat pa sa sinugdan ug hangtod karon. Ugma mo walay maglubad. Nakantos ka sa krus tungod sa gugma mo. Di palang gami mo pagayon. Ginoo, salamat sa grasya gihatag nimo. Matag adlaw namo mga kalanunon. Wala minimo basati. Salamat sa gasa nga pagtunga gihatag kanamo. Ang kinabuhing dayon naluwas kami. Pinaagi sa pagtuo kanimo. Salamat sa hangin nga gigasan nimo kanamo. Salamat sa adlaw nga gigasan nimo kanamo. Angayan kang pagahalaran. Dili hitungan ang imong kamayo. Walay sugod ang imong gugma. Sukat pa sa sinudan ug hangtod karon. Ugma mo walay paglubad.
sa guma mo, ipalangga minimo pakayo. Pili ko ang imong kamayo, walay sukot ang imong Yes, it's amazing and adventurous. Adventurous. Adventure na dyan dito diri ah. Saka. The Molinas Adventure. Molinas Adventure. Hunter ni hunter. Say ah in 3, 2, 1, say ah. These lakes and there's something in these lakes and there's something in these lakes and there's something in these lakes and there's something